Aduna isa ka magulang nga naglitson og himsog nga baka. Gitawag niya ay e manghod, manghod ali isa. Tawga sa atong suod nga silingan og suod nga mga higala aron nga ipakao na to dres atong salo-salo. Nigawas ang bata og nisinggit. Tabang mga silingan, ang among balay na sunog. Pagkadungog sa mga silingan, gawa sila, kuhag balik, kuhag tubig. Aron palungon ang dako Samtang ang uban, bisa nakadungog, wala gid baling, wala gid nagtabang. Karon, katung gusto mo tabang, pag abot nila sa balay, natingala sila. Wala may sunong. Hinoon, na ay nga baka. Ugad to sila, gipakaon, ug nangabusog silang tanan. Natingala ang magulang, pagawas niya, wala man siya nailhan. Naingon siya sa manghud dong, Ain man de, atong gipang ibitar ni mo di ay, ngano lahi man ni Niingon ang bata. Pag ingon ni mo ganiha, nga imbitahon ako ato mga silingan, nisinggit ako. Tabang mga silingan, nasunog among balay. Huwag kini sila mo'y niabot. Kuya, mao ni sila ang tinuod nga silingan. Anda mo hatag sa ilang oras, panahon sa ato ang panginahanglan. Unsay lesson. Ang lesson mo kini. Eh dili tanang tawo nga duol sa imong balay matawag nimo nga silingan ang tinuod nga silingan kadto ra nga mga tawo nga anda mo tabang kanimo panahon sa imong panginahanglan sila ang tinuod nga silingan o mga higala dili tong mga tawo nga present lang pag naay handaan pero absent kung tawo nimo kung naa problema ingon e pa sa proverbio 17:17 ang usa ka higala mahagugma sa tanang panahon ang usa ka higala nga tinuod mahugog mo sa tanang panahon, panahon sa katamis, panahon po sa kapait, na asya sa imuhang kinabuhi. Dili kay mo ato lang pag naakay pabor nga ihatag sa ila. Pero naakay pangayoon sa ila, dili sila mo dool na imo. Para sa ila ha, kabug ka. Ang tinong higala, dili ka kabug sa ila pabigat kung dili usa ka katawo, special nga angay tabangan, panahon nga ikaw magproblema. Nagka-remember ko sa story ni Jesus ni Ani. Doon usa ka magtutudlo sa balaod. Nga nangutana kang Jesus, kinsaman ang ako ang silingan. Ito bag si Jesus. Adunay usa ay ka tawo nga nilugusong gikan sa Jerusalem padulong sa Jericho. Sa dalan, adunay mga robbers, adunay mga tulisan nga niatake ka niya. Gihubuan siya, gikulata, o gibiyaan nga half-dead, hilimat yun. Karon, nai nila nga pare. Pagkakita sa pare, nga katuntawhan ng disgrasya gikulata gikawatan milihay siya sa dapling dalan karon milabay na ang isa levite relihiyoso gyapon kini pagkakita niya nga ang tawo gikulata gihukasan iyang gilili kini apan pagkakita niya nga mauna ang sitwasyon atong na milihay gyapon sa pikas nga dalan pero niabot ang samaritan hon basta sa samaritan hon ngilingig na para sa mga hudyo hugaw na sila pero kining sa matanhon, maayo. Pag-agi atong sa matanhon, paglantaw niya sa gitulis nga nabuy o diha, gikulata o hilimat yun, iya kining gitabangan. yang gibubuag lana ang mga samad o gibubuag niyang bino ang mga samad. Dahil ang gindala niya sa balay tabuanan. O dito iha kining giatiman. ni nibayad sa duha kadinario denaryo. Kung sa toa pa, 1,000 pesos ka pino. O gayon, ingon siya sa gaatiman. Atiman na niya, kay inigbalik na ako, bayran ko lang ang tanan ni mga magasto. Nangutan na si Kristo sa tao nga magtuturlo. O sa imong hunahuna, niadtong tulo ka buok tao, kinsa ang nagpamatuod, nga siya ang tinuod nga silingan, tinuod nga isig ka tao. Ang tubag sa magtuturlo sa balaod, kadtong naluoy. Mga egsoon, nangutan tanaw ako kanimo. Ikaw, kay kaluoy kung na ay tao nga madisgrasya? na ba kay kaluoy mo sa mga tao nga naa sa kalisod? Kung mangayo sila tabang sa imuha, andam ba ka muhatag kanila o dili? Kung andam ka muhatag kanila, mga igsoon, ikaw ang tinuod nga silingan. Ikaw ang tinuod nga higala. Ikaw ang tinuod nga neighbor. Pero ay lang bitaw ka present. Pag birthday, absent ka kung magsakit. Dili ka mo sa hospital kung kinesya nag-antos. Ikaw dili ka tinuod nga higala ni dili mangani ka muhatag bisag pila ka pesos para sa ilang panginahanglan dili ka tinuod nga higala ang tinuod ng higala mo sakripisyo og panahon og bahandi para sa mga tawo nga nanginahanglan. kung mutabang ka sa bandili dili ka ganse panalanginan ka sa tong Dios ingon pa sa Salmo 41:1 bulahan siya nga nagapalandong sa mga kabos, Si Yahweh magaluwas kaniya sa adlaw sa kadaotan. Kung ikaw mutabang sa kabos, Inigabot po sa adlong kadautan, adlaw sa imuhang kalisod ang ginuo mo tabang kanimo muluwas usab sab kanimo gikan sa kalisdanan o kadautan. Ingon e pa -in sa Proverbio 19.17 Kantong may kaluoy sa kabus, magapahulam kang hiyawe o ang iyang maayong buhat, pagabayran niya pag-usab. Oo. Oh. Kumuhatag ka sa kabus, kumapahulam ka sa kabus, nagapahulam ka kang Yahweh sa atong Diyos. Ug kay naakay maing buhat para sa kabus, ang ginoo mo balos mo bayad sa imuha kung unsa may imuha nagasto para sa kabus reward sa mga egsoon ayuha ang imuhang ang kinabuhi higugmaa ang imong silingan susama sa imong kaugalingon tabang kaloy eh, ang mga kabus Marcos 12.31 ingon ni Cristo Love your neighbor as yourself There is no commandment greater than this Now, o kung na akong hangyo kaninyo, kung na ay nanginahanglan, tabangi. Eh. Ikaw ang nga silingan. ug dili ka gansi, ang ginoong mag-reward kanimo. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program.